Na, may gabi na tong tanan sa masagyapon. Aniya na sa kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa kanunay ako manghinaot nga ang matag usa kanato labi na kanang namati sa sulod sa iyang panimalay. Ako manghinaot nga naa mo kanunay sa maayong kahimtang. Kung madasigon kay sa pagpamati sa pulong sa Dios, kay mao ni labing importante sa ato ang kinabuhi. Labi nagabasa bay noon sa kasulatan. Kay mao ni makahatag na to og dako kayong kasiguruhan. Gikinahanglan yun ang tao magasusi gid diri sa kasulatan. Sumala sa sulti sa kasulatan. O dili ta magtuman sa nasulat o dili ta maninguha pagtuki. Wala gid tay mapaabot bisan unsa. Kay ang mahitabo nato mosalig naman lang sa tao. Mosalig na lang sa tao ug unsay gipanulti sa tao mo nang alaot ang tao nga motalikod kanako nya mosalig na lang inon sa tao. Kinahanglan gyud mamati, mubasa, mag-usisa. Ug buhaton nato kini kay mao ni kita mo ay magbuhat sa atong kawalingong kaluwasan. Walay makahatag nato ani, muna atong timanan. Bisan kinsa walay makahatag nato ani. Wala na ato ang gikinahanglan nga makat-on ta pag kinabuhi sumala sa nasulat. Kay sama sa ako mga gipanulti sa unahan, sa una, nakitang tanan tao managsama lang ta. Gibuhat sa Dios, gikan sa usa ka tawo. Gibuhat sa tanan, gibuhat sa Dios ang tanan nagkikinahanglan sa tao. Tanan. O gituluan ang tao kung unsa ang ngay buhaton. O gipasabot sa Dios kung unsay katuyuan sa pagbuhat sa tao. Kung mo nagipadayag sa kasulatan nga ang tuyo sa Dios sa pagbuhat sa tao aron motuman sa iyang mga sugo. Mo na nga ang kasulatan nagarantiya nga bulahan ang mubasa ug ang mamati. Basta motuman sa naisulat. Kung sa ato pag kinabuhi, kuntinto na ta sa ato ang kinabuhi nga parte sa mga espirituhan ng butang, dili na mao, gikinahanglan yun nga kita gyud ang mag-ausisa. Sa atong paginabuhi, sa atong kahimtang sa pagpuyo, may kuntinto lang ta. Nga, inani itong pagkinabuhi. Pero ang mga pangandoy sa kinabuhi na siya. Inana na siya ang atong pagpuyo sa kalibutan. Pero, mintras nga buhi pa ta, gikinahanglan nga makatunta ug unsa ang mga angay ipabuhat sa Dios. Kay sama ka nako kaniadto managsama lang kita tanan. Wala masayod sa kamatuoran. Nagtuo og Dios. Muadto og kanang gitawag nila og magsimba, muadto dito og unsa isulti anang maton nila magtutudlo og unsa diha. Pag yung tindog, mutindog na puta, mulingkod na puta. Inana lang ato, nagsunod-sunod lang ta. Inana sa una, gikan po ko din ha. Mauto pagkabasa na ko sa kasulatan, dito na ko nasayran nga dili lang di eta diha taman. Nga, tama na nga, kuntinto na ta, o sigurado na ta diha. Mauni kanis kasulatan na adiri ang tanan. Dili gini siya mausab, nakaplastar hanay ni siya tanan ang pamaagi diri. Ang gikinahanglan lang sa tao ang pagtuman. Pero unsaon pagtuman o walay pagtuo. O nagikinahanglan yun ang pagtuo. Unang gikinahanglan pagtuo. Kaya kung wala kay pagtuo, dili gid ka masayod sa kamaturan. Dili ka kasabot. Muna magunahon na ta, kitang tao nga makaya na tong sabton ang kasulatan, dili ni siya makaya. Nahuna-huna sa uban nga sabta, sabot-sabot po inana. Mga bugal-bugal nga pagkasulti. Dili ni siya makaya. Pwede yun mo masabtan ang kasulatan kung wala kay pagtuo.
Ang pagtuo maoy maghatag og gahom aron ang tao maabri ang salabutan. Dili sa pagsabot nga naghunahuna ka nga sabton pa nimo ni og unsay gilitok aning kasulatan nga naapay laing kahulugan, wala na siya. Kung unsa ang atong mabasa, masabtan nato na siya maura ang gikinahanglan pagtuo. Mao na gikinahanglan nato nga angayan natong masayran. Kay sama ka nako sa sinugdanan pagsugod na kong hupot aning kasulatan, maminaw ko sa mga tao. Ulilain ilang isulti nga mubasa ka sabta pod. Na sabot-sabot pod. Mao nang dili ka kasabot kay di man nimo sabton ang nasulat. Ingon ana ang ako mabati. Ya, mo na pagbasa nako, nagbasa ko sa kasulatan, wala gid ako na magkaplagi sa kasulatan nga basaha og sabta. Ang nahibal-an lang nako sa kasulatan, ang dili mo tuo dili gid makasabot. Pero kanang imong basahag sabta di gid na nimo makita. Bisan kinsa ninyo nga naghupot og kasulatan. Wa gid na gilitok sa Biblia nga wala gid na malitok diri sa kasulatan sa sulod nga nag-ingon ang kasulatan nga basaha og sabta. Hinuon ang mabasa sa kasulatan, kami walay gisulat nga dili ninyo mabasa og masabot. Mao na magka hunahuna ang mga nagkalain-lain ang hunahuna sa tao tungod sa nagkalain-lain nga interpretasyon. Kung matuman ang giingon sa kasulatan nga dunay lain-lain mga tinuhuan, lain-lain ang pagtuo. Inana. Kay bisan gani sa usa lang ka pundok o daghan sila magtutudlo, dili man gina magkaiusa sa pagkuan sa pangunahuna. Dili na duna na siya kaugalingon matag usa nga iyang kaugalingon nga hunahuna mga interpretasyon aning kasulatan. Sama aning kalibutan ato makita mao na siya. Mag-uyon-uyon lang na sila, uyon-uyon. Labi nag makita nga epektibo ka itong iyang gigamit nga iyang sulod sa iyang hunahuna, mo na maginamitay, maghulamay. Gamiton po ito niya ang iyang mga paagi sa pagsulti. Pero diri sa kasulatan dili na siya mao. Ang gikinahanglan di mutuo. Pinagi sa pagtuo ang tao makasabot. Dili pinagi sa pagsabot. Muna kitang tao magunahuna ta nga ang atong kaalam kaya natong sulbaron, kaya natong sabton ang kasulatan o matugkan nato ang tanan. Dili gina siya mahimo. Ang gahom sa Dios dili matukib sa tao. Bisag unsao nato na siya. Muna nga kita nga nagbasa sa kasulatan, gipadayag sa kasulatan nga dito lang gihapon ta mahibalan. Kay dili man gyud nato matukib ang tanang gibuhat sa Dios. Mao ni atong sama sa aning lawas sa tao. Nga dunay mga tao sama nang gitawag og albularyo. Nga moadto ka konsulta, sultihan ka unsay nasusulod sa imong lawas anana. Ako may bulong ko ana sa una. Nga nganong nasayod man na siya sa unsa nga hinungdan na sayod. Mao na siya nga akong nakita. Pero pagbasa nako sa kasulatan, wala gid tay nasayran bisan unsa. Ang ato lang makita kana nakita, makita na to ang nabuhat, mao na siya. Pero ang tanan parte sa sulod sa tao dili gina siya matukib sa tao. Ang mahimo lang sa tao pangagpas, mao na itong mahimo. Nga ingon ana siguro basig inana ana mao na siya nga atong mahimo. Pero diri sa kasulatan, kung ikaw dunay pagtuo, dili gyud ka maong inana. Bitso gina tinuod yun ni siya. Sama ka nako nga nagatuo. Ug unsa ang ako nabasa, nagtuo jud ko nga kana husto gina siya. Ug dili gina siya masayop.
Kaya ang kasulatan man mismo nagsulti nga ang kasulatan dili masayop. Mao na nagasulti nga ayaw pun nganong gisulti man na kay naagi mo puno. Ina na siya may tabo. Nganong gipasidan ana nga ayaw pun kung kay naagi magbuhat ana. Mo na inana lang kung atong panghunahuna nga kalibutanon. Nga maghunahuna ta nga maalamo na ta kayo. Pakyas ta. Kaya ang mga tao maalamon mo na isulti sa panahon ni Apostol Pablo nga nakiglantog siya sa mga tao dito sa plaza sa mga katong matutulo sa balaod sa Epicureo o sa Stoico. Kung sa gisulti sa mga tao nga iyang gikatubang. Kung sa may buot ipasabot di ining ignorante nga nagpakamaalam. Inana lang na ang masulti sa mga taong kalibutanon. Kaya nakiglantogi si Apostol Pablo. Iyon siya nga kanang inyong gisulat sa inyong altar nga Diyos nga wala ni hilhi mao kini karon Diyos nga ako gimantala. Mo na yung pagkiglantogi. Pamatud-an niya nga si Kristo mao Mesiyas. Mura na ang pamatud-an gipakiglantugian ni Apostol Pablo. Gawsa na wala na ilain. Ug ang kasulatan walay lain nga silatanan nga mga sinugo. Walay lain na ilang gipresenta nga gipadala sa Dios si Kristo aron pagluwas sa kalibutan. Ang tanang mutuo makabaton og kinabuhi. Mao na gipasabot sa kasulatan. Mo sama kanimo nga ang kasulatan nagsulti nga tungod sa dakong gugma sa Dios gipadala sa Dios ang iyang anak kanhi sa kalibutan aron ang tanang mutuo makabaton og kinabuhi. Mo na nga nata sa pagtuo dili sa pagsabot. Mo na nga kung naay pagtuo dito tin-aw kay ni siyang kasulatan. Wala na kay pangitaon pa. Kay makasabot man ka dito tungod sa pagtuo. Mo na gikinahanglan nga makat-on ta dili gikan sa tao kun dili gikan gyud sa Dios kining kasulatan. Mo magani nanganganong nga nagasulti ko nga kung kita magbasa aning kasulatan dili man kita perpekto na magyud dili na to masabtan tungod labi nagbag-o ka unya kulang ka pa sa pagtuo. Ingon na mo nang muingon kung ayaw gyud pag-adto og tao. Kay kung moadto ka og tao magpatudlo ka aning kasulatan dalhon lang ka na sa gawas. Niara tanan na sa kasulatan dili na gini siya madugangan. Mo na kung dili ka kay makasabot kulangan ka sa kaalam mo na gituluan pangayo pangayo sa Dios nga makabaton kag kaalam para makasabot ka ni. Dili sa tao. Pero kasagaran sa mga tao magbasa ani maglibog ang hunahuna mo adto sa mga tao. Unya tuluan siya. Mo na akong ingon dalhon ka lang ana sa gawas. So siya ang kasulatan tudluan ka naatanan diri. Hanay nakaplastar ni siya diri. Ang tanan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Gitudluan ng tao og unsaon pagbaton og kasiguruhan sa kinabuhi para maluwas. Mo nagisaysay sa kasulatan pinagi sa ebanghelyo. Unya gipasabot nga gikinahanglan ang pagtuo. Kay kung dili ka mutuo dili gid ka makasabot kay may tabo sa tao butahan man sa Dios ang salabutan. Kung dili mutuo. Mo nang dili na makasabot ani inigbasa ani nila lahi ang mugawas sa ilang lahi ang masulod sa ilang hunahuna ya may mugawas sa ilang baba. Kay dili man ni mupuyo sa kasing-kasing kay ang kasulatan nagaingon man. Ang kaalam dili manggilabot sa mga makasasala. Ug dili gid siya mosulod sa hunahuna sa mga bakakon. Mao na nga inigbasa nila sa kasulatan. Dili mosulod sa ilang hunahuna kining kaalam. Tungod kay
kanang ingon dili magilabot sa mga kasasala ug di gyud siya mosulod sa una-una sa mga bakakon. Mo na inigbasa nila, pagbasa na dili gini mo puyo sa kasing-kasing ug una-una. Mo na lahi amo gawas sa baba. Ug mo na nag-ingon ko nga ayaw gyud mo pagduol bisan kinsa. Kay dili gina sila makatabang. Kini lang kasulatan. Sama na ko nganong nagsulti ko ana. Kung wala ko mabasa sa kasulatan, dili gyud ko masayod sa kamatuoran. O didha na ko nasayran, ang kamatuoran mo'y maghatag og kagawasan. Muna sama kanimo kung ikaw mabasa ka sa kasulatan. Sundon lang nimo tanan ang mga pamaagi, ang gitudlo sa kasulatan. Makasabot ka gyud. O masayod ka sa kamatuoran, o mugawas ka. Kay inani ang ako nakita. Tungod sa kadaghan aning gitawag og relihiyon, dili na ingon sa naghilabot ko kundi tungod na sa kasulatan nga nagapadayag. Kay maghinapos ang kilabutan mo tungha ang daghang mga mini nga magpapita ug mini nga magtutudlo. Ug mo ni nga nganong putin daghanan nagitawag og relihiyon ug mao na katumanan na siya. Muna, wala ko mabasa, dili ko kaila o dili ko masayod sa maong kamatuoran. Muna nga nganong nagsulti ang kasulatan nga bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa naisulat. Sama kanimo nga ikaw mamati nga pareha nagibasahon ako ang nasa kasulatan o mutuo ka, mutuman. Managsama ang kabulahanan. Ako nga nagbasa, ikaw nga namati. Usa lang kabulahanan ang gitawag, ang gisaad. Walay lain magdala nato sa kalawasan ang kasulatan nag-ingon. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa ako sa amahan kun dili moagi kanako. Ang kasulatan ato gipaminaw na siya. Ug nag-ingon ang kasulatan nga kini mo'y maghatag kanimo og kaalam. Ug maghatod kanimo sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga dili ni mahimo sa tao. Dili ni madugangan. Tinaw kayo nga gipasabot sa kasulatan. Muna kita tao nagunahuna ta nga ang atong kahibalo magamit sa espirituhan ng butang. Muna yung nahuna sa tao aning kalibutan. Nga gipakasama og propesyon anang sa kalibutan. Sama sa nagkalain-laing propesyon. Magtutudlo, pastor, akaring doktor, engineer, sa tanan nga propesyon. Iya na sa kalibutan ug dili na magamit at ubangan sa Dios. Ang magamit lang nato sa ato ang kanang taas tag kahibalo taas tag grado. Ang pagsabot lang sa nakalain-laing pinulungan. Makahubad ka sa laing pinulungan diha natataman. Pero bisan pa kanang mga nasulat sa nakalain-laing pinulungan dili gihapon ka ka-explain na. Imo lang na masabtan ang unsay gisulat. Nya tanawon nimo diri sa kaugaliong pinulungan, makita nimo nga mao po ni ang atong kaugaliong pinulungan. Mao na nga wala gikinahanglan. Sama ka nato nga magtigom, inani ako nakita. Gisulti man na sa kasulatan. Musulod ko og kanang gitawag og simba. Mahibong ko ngano nga nag-English unya ang tan-aw ko pulos man yung mga Bisaya ni mga tao de. Muto na gunahuna ko, gusto ba ka ni? Hindi kayo kaning gisulti din. Makaingon mga buang-buang ni sila. Mao ni akong ginahuna kaniadto. Muna sa taong kalibutanon, hunahuna lang garbo kay sila nga mag-English kay garbo po kanang mudayeg mapud ang mga tao ug kanang kahibalo ka mo English bisag dili pa kakasabot mo ug unsay gisulti anang pinaagi anang mga lain pinulungan. Garbo po na niya mosunod kay naagi ni kahibalo. Kay nag-graduate niyo nga na ug nagkaunsa unsay ranggo aniya sa mo ni gipaminaw aning kalibutan. Pero dili gina siya magamit bisag unsa. Kay ang kaalam nining kalibutan
binuang alang sa Dios. Mahimo mahuptan na to kanang mga kaalam aning kalibutan na kay gihan-ay man na sa Dios aning kalibutan para magamit sa nagkalain-lain nga pamagi mga improvement, pagdevelop og mga ato makita sama nang ato makita karon mga development kana kaalam na nga iya sa kalibutan nga gibutang na sa Dios diri para mahanay sa tao. Nya dunay mga leader. Dunay mga tagdumala. Mo ni gisulti ni Kristo diri kini sa Kolosas. Dunay mga tagdumala nga mo'y magdumala na to, mga leader. Kay sila man mo'y magpaluna sa tanan mga plano mo nang gitudluan, muhatag og buhis, mutahon nila. Ingon na ang kalibutan. Magamit na sa diha lang sa kalibutan pero kung diri na sa espirituhan ng mga butang, dili magamit ng mga kahibalo nga gihuptan nato sa kalibutan. Mo ni atong mabasa ang kinaiya ug ang buhat ni Kristo. Si Kristo mao makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Mutuo ka ba ani? Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tuwa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita. Muni siya, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Mo na gibuhat na ug alang kaniya. Mo na nga ang mga nagserbisyo diha nga naa sa pangatungdanan gisultihan. Nga kamong mga tagdumala hukman sa labing higpit nga paghukom kaysa uban. Kay ang tao, ang ordinaryo nga tao mapasaylo tungod sa kaluoy. Apan kamong tagdumala hukman sa labing higpit nga paghukom. Mo na siya tanahan ay na siya. Unya dunay kahibalo nga gibutang sa kalibutan para magamit. Ug mao na nga ang pagtagdumala nahimo kang usa ka taas nga leader. Kinahanglan makatuon ka diri sa kasulatan. Kailangan namunuan. Tagdumala nagamando aning kalibutan. Mga pamunuan alang kaniya. Muna alang kaniya kinahanglan makatuon ang tao nga tagdumala pinagi aning kasulatan. Muna nagingon ko nga mahibulong ko tungod kay kalibutanon nga naandan inani. Ang usa ka tawo nga pili nga labing taas sa usa ka nasod. Muna ako nakita diri sa tuwang nasod. Napili na siya nga pinakataas. Sama sa Pilipinas nga siya mo'y pinakataas. Pero magpatambag ngadto sa mga tao nga ubos niya. Mao na ang manghitabo. Nakita nato ang resulta. Ingon na sa kalibutan kay kalibutan naman taman ang pangisip. Tungod kay wala may kasayuran bahin aning kasulatan. Og mao na nga gisaysa sa kasulatan si Haring Solomon nahimong usa ka sumbanan sa tanang mahimong tagdumala o hari. Kay sa paghimo sa Dios nga hari ni Solomon, puli siyang amahan. Nagunaw na siya nga di siya makadumala kay batanon pa kay siya. Mao tong nangayo siya sa Dios ug kaalam. Kay unsa man niya pagdumala ang daghan kay katawhan nga dili mihap kay batanon pa man siya. O matong ang Diyos na himuot kay nangayo siya kaalam nga motoy ang gipangayo kay mao di anay mahinungdanon kayo nga pinakaimportante sa usa ka leader. O moto niingon ang Ginoo, niingon ang Dios. Tagaan ko ikaw og kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa karon ug bisan sa umaabot nga kapanahonan. Mao na nga sa kasaysayan diri sa kasulatan sa panahon sa paghari ni Solomon. Wala na'y kalinaw nga sama sa kalinaw sa pagdumala ni Solomon sa Israel atong panahon na. Kung makita nimo walay pobre atong mga panahon na, kay naamay kaangayan. Muna to ako nakita sa kasulatan, kung ang usa ka maayong pagdumala, walay tao nga maglisod. Kung mo nagingon sa kasulatan nga, ang usa ka pangulo nga giniyahan sa Dios, magmalampuson, muuswag ang nasod.
Pero di sa to wala na mahitabo nga mga ako nakita. Nagi sila yung mga gitawag ng spiritual advisor. Yung nibulong ko wala man diri sa kasulatan. Kaya matang napuling hari, para ni Haring Solomon, pag ang napuli itong mga pahari, nagpuli-puli mo to, wala lain, tuwa sa Diyos ginagasangpit. Nya, mabato na po ang kalinaw, puli na po itong mahari nga. Ipasabot din unsay kalainan sa mga tao na nagsalig sa Diyos o sa walay pagsalig sa Diyos. Muna nga sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na, importante kita nga makat-on sa kamatuoran, nga makabasa ta aning kasulatan para masayod ta sa kamatuoran, para makabuhat ta sa kabubuton sa Dios. Kay kung sa ato lang kaugalingon nga panghunahuna, wala gitay mapaabot nga maayo. Di gyud ta makapaabot ana. Bisag unsaon nato paningkamot. Kay gisulti man na diri sa kasulatan no. Mabasa nato na diri sa Roma 10. Nag-ingon dito, 10:3. Kay saksi ako nga mainiton kay sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimutarong sa tao, gigamit hinuon ang ilang kaugalingong paagi o wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa pagmatarong sa tao. Mao na nagunahuna sila na makalihukan nga nagsakripisyo og may kay ang ilang unahuna nag-alagad sa Dios. Iyon na po ko sa una, nagtuo ko nga husto, pero ang kasulatan mo ay nagtudlo. Mao na nga ngano nga mag-ingon ko nga basagin mo sa kasulatan. Magbasa ko sa kasulatan, dili mo kadungog nga magsaysa, ma-explain ko. Sama lang ani kani akong ipanulti mo, na ako nakita, ug mao ni mga panghitabo ug dagan sa kalibutan. Nganong nahitabo na siya, kay ug unsay gisulti sa Dios, matuman gina siya. Muni nga atong kapanahonan karon nga walay hustisya, walay kaangayan, makita tun kay gisultihan man sa gisulti man sa kasulatan. Mudagsang ang dautan. Muni atong kapanahonan. May pitason naghunahuna lang og kwarta. Muni atong kapanahonan karon. Muna kung kalibutanon ang atong panghunahuna, diha ra po tataman. Mga ambisyon po ta nga moasinso ta kay atong hunahuna kanang panultihon nga kalibutanon na ang tao ni asinso nakabuot na daw nila ang langit. Mo ni panultihon sa kalibutanon nga panghunahuna. Mo nagikinahanglan ang tao makat-on sa kamatuoran. Mo nang ang kaalam aning kalibutan na dili gina magamit at tubangan sa Dios. Mo na nga ang mga tao nga walay pagtuo, ang mga parte sa kasulatan nga dili importante silang unahuna, dili na nila hatagan, dili na nila gibasa. Ug mo na ako nakita mga tao nga akong natubang, ingnon ko nga gipili-pili lang nimo ang imong gibasa. Mo na ilang isulti sa kuha. Nagbasa raman ka sa mo kanang mapabor sa imo, mo na pinili-pili lang. Sila nga nagbuhat, ikaw nga nagsulti ka sa kamatuoran hingpit diri sa kasulatan, ang ilang mga buhat ilang itrapo dito sa imo. Mo na mga tao nga walay isakto po, dili pa isakto pagtuo, mo na maglibog na siya hangtod atakihon kadtong BIBI hangtod madala kanila. Nya dito na basa ka, muduol ka na patambag. Muna ganoyon ka na dito sa gawas. Mo na nga nung iingon ko nga ayagin mo pagduol og tao. Sama nako. Nganong nasayod ko sa kamatuoran tungod sa akong pagtuo. Pinaagi sa pagbasa. Dili kahibalo ang akong ginahuna og wala ko'y kahibalo. Mo na magatubang ko sa mga tao nga nagkalain-lain. Wala lain bugal-bugal. Tudluan ko kay wag ko ko'y kahibalo. Kay para na ako'y makatunan, kay luoy kay ko, para maluwas po na kuno ko, mato nila. Pero ang ilang ipanunti, wala na sa masulat. Motong, kay wala gyud ko'y kaalam, wala ko'y alamag, luoy kuno ko. Motong gitubag na ko, tinuod ang imong gisulti. Nga wala ko'y alamag.
Alamag sa maanang iyong gihuptan, wala ko ana. Ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Nagbasa ko sa kasulatan, gituhuan ko ni siya sa hingpit. Ug mao nang akong nahibalan ang nasulat lang. Ug mahibalo ko anang gipanulti nga wala masulat, dili gyud ko modawat ana. Mao nang akong giingnan sila, inyo hala nang wa masulat, ako lang ni nasulat. Inana na akong pagtubag, pero dili pinaagi nga naay pang-insulto nga bisan unsa. Para nagipili-pili ko no. Ang ilang buhat, itrapo dito sa imuha. Pero kung ligon ka, dili gyud ka madala bisan sa. Di ka madala. Kini lang bahina sa kasulatan nga wala ginila hatagig importansya o kini. Nga kini dili ginila ibasa, dili nila gibasa ni. Kini sa unang Korinto 1:19. Muni nga atong mabasa o. Si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Muni ang uluhan diri o. Unang Korinto Kapitulo 1, versikulo 18, nga to ni sa una, nasugdan nato ni siya. Si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Muni ang atong mabasa sa 1:18. Kaya ang mensahe may tingod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Binuang alang ni adtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Atong nangalaglag. Pero basahon ba yan ni nila ni? Nga pareha, basahan ko ni kay atubangan ako, kaya ilang una-una o mako'y pagtuo. Kaya nagtuo man sila nga naa sila tinuod. Kana gibasa ni nila kaning 18, pero kaning nagsunod dili na nila gibasa. Nga sa 18 ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, o isalikway ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Kini mga bahina, wala na nigihatagan og importansya. Pero nganong nahitabo man na, para matuman ang nasulat. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam o sa mga makiadmanon o sa mga batid sa lantugi niining kalibutana. Mo nagipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kay sa iyang kaalam mo ipagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinagi sa tawhanong kinadman. Kini wala nila gihatagan og importansya ni mga bahina sa kasulatan. Unya mo nang matubang ko yung nagipili-pili lang. Kaya kini kasulatan, nagbasa ko ni, walay gilaktawan ani nako sa pagbasa nako ani. Muna pagkahuman gibalik nako, tanan gitanaw nako. Uban sa pagampo sa Dios, ngayo nga, kay gusto yung kong mahibalo sa kamatuoran. Kung mo nang akong nahibalan, ang nasulat lang. Naangko na ko ni, pinagi sa akong pagtuo. Kay kung wala pa po ko'y pagtuo, wala po ko'y nahibalaan, kay mabutahan man sa Diyos ang akong salabutan. Mo na nga dili masabtan din, dili matukib sa tao. Mo na ang mga maalamon nga tao, ang kaalam nga kalibutanan mo ilang igamit, nagdahom sila mo na nganong na eskwelahan og kanang gitawag og mga Bible school. Gisulti ko na tinuod na mo tong natingala ko nga ang tanan nga nagdumala karon pulos nag-eskwela og mga Bible school, nag-graduate sa mga dagko kay mga universidad, mga ilado, mga profesional. Pero ang mga apostol sinugo akong gitan-aw gikan sa mga tinawag una nga mga propeta. Wala man sila mag-eskwela og Bible school. Hangtod diri sa gipadayag. Ang nakita nako gigasa sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Mao na nga dili gid nato ni makuha pinaagi sa tawhanong kinadman. Kunya maghunahuna ang tao kay tungod nagkahibalo professional na. Matugkad na nila, matukib na di gid matukib bisan unsaon. Mao na nag-ingon ang kasulatan nga binuang ang pagsalig sa kaugalingon mong hunahuna. Kaysa ako hantod karon, wala ko maghunahuna nga ako dunay kahibalo. Ang ako alang gihunahuna nga ang kasulatan nga akong gibasa gituhuan ko gyud ni. O ang ako ang nabasa mo po'y ako nahibaluan.
nga maunay gisulti sa kasulatan. Gidawat ko na pinagi sa kong pagtuo, matinud-anon nga kasing-kasing ug lig-on nga pagtuo. Mo na nga makatubang ko og tawo, dili gyud ko nila madala bisan unsaon, bisag unsa pa sila kamaayong manulti. Kay kumpleto man ang tanan diri nga mga pasidaan. Mo na nga tawo kung makaton ka ni, dili na niya ta matunto sa tawo, lipat-lipat ka lang. Naminugna. Mo nang mubarog yun. Mo sama sa kini, balikon ako ni pagbasa. Nga kinahanglan ang tao mubarog sa nasulat. Kay gawas aning nasulat, wala ni lain. Wala ni lain pa nga libro nga atong gamiton. Nga mao'y makahatag nato kasiguruhan ug maghatod sa kaluwasan. Wala ni lain, kanira yung kasulatan. Ang kasulatan ako makita, nagkalain-lain ang mga paghubad. Ilabi na kini karong awahin na. Ang ako lang nakita diri, nga katong mga unang mga hubad, bisan sa English, Bisaya o Tagalog, gipasabot nila diri o. Unya sila nagasulti, nagbuhat ni sila. Ang Diyos mo yung nagkapalihok ani nila nga nabubuhat ni nila. Dili tao ang naggiya na unya mo nang iyon sila nga. Ang ilang kutik ay mga patrabaho ug ilang gituhuan nga nilamdagan sa Espiritu sa Dios. Muna sila nag-usab ani mga pinulungan. Mo nang uban nga katong magunaw na mabitaw nang uban nga mobarog lang ka kana nga translation kay mao kuno toy tinuod. Pero ang tinuod labi na kanang mga kinaraan mga Bisaya o bisan sa English daghan kay dili makasabot ana kanang mga Bisaya nga mga karaan. Katong mga daan nga mga hubad. Gitanaw ko maguna. Gihulaman ako kanang mga daan nga sa parehang Gideon, King James. Lahi ang mubasa ka aning sa atong mga pinulungan karon, daghan kay dili makasabot ana. Mo nang moingon nang mubasa sa di gyud masabot ang kasulatan. Maglibog sila. Tinuod naman kay ang sinultihan dili naman mao na kanang atong gigamit karon. Kay lahi man ang mga sinultihan sa unang panahon. Sama lang sa tao nga kung naa ka sa Bohol o sa Cebu ba. Unya wala gyud ka kalangyaw og mga lugar. Unya hangtod na taas na imong edad. Labi na karon katong mag-edad o nag-edad karon og mga 80 nya nara dito. Sama na ko nag-edad ko og 71. Kaya nakaabot pa man ko ang mga pinulungan na katong mga sinultihan nila sa karaang tao. Kung wala na sila kalangyaw, maadto ka dito, madungog mo na ang ilang sinultihan o kanang naay katong translation sa una sa kasulatan. Nga mauto mga sinultihan na ang ilang gigamit. O mo na nga kining gi-revise nila, ipasabot niya, tinuod ni ang hitabuan ni nga tungod kay plano na sa Dios dili na pagbuot sa tao. Kay para masabtan mo na ilang gipadayan nga nganong ilang gi-revise ning bag-ong gi-revise sa Bible Society para masabtan sa nag-edad 18 pataas. Para masabtan sa tanan, mao ning kani pinulungan kini akong gigamit nga translation. Pero katong uban nga nagunahuna sila nga kadto ra gi husto, mao na makalintugi ila din ni inon kani mao na gi-revise. Giusab, tinuod na siya giusab. Ang tunong sa pag-usab aron lang masabtan sa mga tao sa ato ang kapanahonan kay mao ni ang mga sinultihan nga gigamit nato ron. Mao tong paghuman ako og basa ani, kay tungod makita man ako ng sige pagiglantugi. Gihulaman ako tong sa kauban ako kanang King James nga hubad akong gitapad dire. Tungod kita taas naman kong edad, nakaabot pa man ko atong mga pinulungan, sinultihan sa mga tao nga mga katigulangan. Mao to nakasabot ko. Nga ang pinulungan ani mao tong sinultihan na kinaraan unya mo ni gi-revise sila mo nag-revise para masabtan sa mga tao karon sa ato ang kapanahonan. Ilahi man ang binisaya sa una ug binisaya sa ato karon. Itungod man gud kanig ingon man rin nga mag-anam og kausab ang mga pinulungan. Tungod kay inani man mga tao magkasagol-sagol na
ma-apply, makagamit ka sa mga ang Tagalog. Pag nasagol dito, magdugay na sila, ang ilang sinultihan na magka-mix na siya. Kung mo na ito makita. Mo nang ilang gipasabot dire. Nito ko nakasabot ko ani. Kay pagtanaw nako, di man to masabtan sa mga tao karon. Mo nang uban bisan pa og naay mo uban nga tungod lang sa garbo. Kana nag-edad og 50 60 nga 40 mo ingon sila makasabot sila atong kwan. Kana usa lang natungod sa garbo sa tao. Kay kanang gitawag nga lawom nga binisaya katong masinultihan sa karaang tao. Mao na nga nakita nako pag kita nako ani, ngano nga kini akong gigunitan tungod kay mao ni ang atong gigamit nga mga sinultihan sa atong kapanahonan karon. Kini dili ni buhat o plano sa tao kun dili plano sa Dios. Kay buot sa Dios nga ang tanang tao masayod sa kamatuoran. Kaya ang tanang dagan sa kalibutan, tanang panghitabo. Kana gitanaw sa Dios ug siya mo'y nagpalihaw kana. Ug mo ni kaning bahin sa kasulatan nga dunay gisulti si Kristo. Kiniha daghan ang naghago ani lahi ang naghago. Mo nang ingon si Kristo, mag-ani mo sa wala ninyo hagoe. Kay lain ang naghago ug lain ang nag-ani. Kung dili ka kasabot pa anang dili pa ka kasabot anang pagkasulti sa kasulatan, kung wala pa kay hingpit nga pagtuo. Kay sila ang nagtrabaho ani. Sila ang nagbuhat ani tanan. Pero wala sila kaani ani. Mo nang gipasabot ni Kristo nga nganong wala man nila maani kay wala man sila mutuo ani. Mao na ang makaani sa kaayuhan ani ang tanan lang nga mutuo. Katong ingon ni Kristo nga tinawag og mga pinili sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Mao na nga lain ang naghago, lain ang nagani. Pero kanang pagkasulti nako dili pa na nimo masabtan kun dili pa ka makatuon ani. Kung makatuon na ka, adito na ang una-una nimo, ang imong pagtuo mao na mohatag nimo og tin-aw sa una-una. Muna akong giingon, gisulti sa kasulatan nga dili na mahimo sa tao. Pero mahimo sa Dios ang tanan. Muna kung gusto ta nga buot ka nga mabulahan, muna gisulti. Bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa naisulat. Unsa ang pinaka-importante? Ayaw tuhoy ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila kung dili usisaha. Kung ang espiritu nga anaa kanila iya bagyod sa Dios. Kay daghan ang dili, kay daghan ang nungha nga dili matuod ng mga propeta sa tanang dakit. Kuno sisahon nimo? Kung mutuo ka, unsahon nimo pag-usisa, ang ilang gipanudlo og mao ba ang nasulat? Mao nang mabulahan ka kung mutuman ka ana. Kay pagkahibalo nimo sa kamatuoran nga ang ilang gisulti dili mao ang nasulat, mo nagingon makahibalo ka sa kamatuoran o maghatag kanimo og kagawasan. Mao na nga mangangha ka nga dili man day mao gitudlo dinhi. Unya na kay pagtuo, mugawas yung ka kay diri man kamo barom. Ug mao ni maagi na kaaning gisulat diri. Kaning giingon diri sa ikaduhang Tesalonika. Mao na ni ang imong maabutan, maabot sa imong unahuna nga naagian nimo niyo. Sa ikaduhang Tesalonika 2:15. Mo ni ang atong mabasa oh. Ikaduhang Tesalonika 2:15. Mo na kung mabasa na ka maagian nimo na siya oh. Nagbasa ka gikan din sa kung imo lang ni gibasa nga wala ka maglaktaw. Mo ni maagian nimo ni siya. Kung na kay pagtuo, mo nang gisultihan ka. Nga busa mga igsuon, barog nga maligon og pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan nga mo gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Kini pamatasan ilan ning hubaron og tradisyon. Kaning pamatasan batasan nila ang pagsunod sa nasulat. Kung unsa ang gipadayag nila, ilang nabatasan nga mosunod, mutuo, tuman sila nasulat. Balikon ako, busa mga igsuon barog nga maligon og pabilin
Diha sa mga kabiling pagtulunan o pamatasan nga amo gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Muni kining giwali nila o kini nasulat. Mo na itong ikanal nga barog tani. Sama na nimo kung ibasa ka. Mo na ayaw kalimot nga gitudloan barog yung ka. Kaya nag-usisa man ka. Unya gitudloan man ka nga pinaagi sa sulat nga mo ilang gikabiling pagtulunan. Mo na kay naa kay pagtuo barog yung ka. O mo na kung ang tao mo barog na ka kung na kay pagtuo, mo na ang kasulatan gipadaygan o gisultihan ka kung unsa ang imong maani. O mo ni atong mabasa. Mabasa na to sa Episo 4:14. Kaya nag-ingon man nga barog nga maligon pinaagi sa gipabiling pagtulunan o pamatasan nga among kitudlo kanya pinaagi sa wali ug sa sulat. O mo ni sa Episo 4:14. Kung mubarog ka, mubarog ta, ikaw ug ako. 4:14 sa Episo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod o mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kung sa ibot patapos ng tanghaga, kanang mga bunga sa ilang hunahuna. Ug mo na kanang sa Kolosas. Kini sa Kolosas nga gipasadaan nga kani sa 2:8. Kaning minugna mo ni mga minugna. Balikon ako. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod o mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kanang wala masulat, ug mo ni siya gisulti. Kani sa 2:8. Busa matkuning nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Mo na mahibalo na ka. Makita nimo kun usisa ka, mahibal-an nimo nga ang ilang itudlo mauni ang mga kabilin-bilin nga wala masulat. Mo na masayran sa tao, mo nang masayod ka na nga ang imong gisunod-sunod kini mga kabilin-bilin unya mo'y naghari sa kalibutan naa man ni ang kamatuoran. Unya mo to kung mubarog sa kamatuoran, dili na unya kita, ikaw ug ako, dili na unya tasama sa mga bata nga manod-anod ngadto nganhi. Sa nagbalibaling hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban, pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kani mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao ug dili gikan ni Kristo. Mao na diha nakakasabot. Mao na ang kamatuoran mohatag nimo og kagawasan. Dili na to makuha ni bisan kinsang tao. Sama ka nako ako nagasulti dire. Ako nagabasa kamo na mati. Kung mutuo ka aning sulat nga akong gibasa, mahimo kang sama nako nga magtutuo. Kung mahimo kang magawas nun. Wala ni makalimbong nimo. Kay kining kasulatan mao man ni magbarog, mao man ni barugan sa katawan sa Dios. Ug mao ni maghatag og usog. Mao na nga makabuhat gyud tungod sa gahom sa Dios. Nga ang Espiritu Santo kay ang tanan nga magtotoo patikan. Hatagan sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo patik timaan nga kita iya na. Ug uban sa tanang magtotoo, ang Dios magpuyo pinaagi sa iyang Espiritu. Unsa magtotoo? Magtuo ani nasulat dili sa mga pagtuo sa mga gikabilin-biling pagtulunan. Tinaw kayo mabasa ang kasulatan, pero kung dili ka mutuo, digin masayop ang kasulatan. Ang dili mo tuo butahan sa Dios ang salabutan. Mao na nga mabisan unsa na isulti. Mao na isulti sa kasulatan, mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Kaya dili man kita makadugang ani, di man ta makasaysay ani. Mao nang gikinahanglan. Pero kung alang-alang ang imong pagtuo, sama gihapon dito gihapon ka magpabiling. Sama lang usa kay gayon dihay babae nga akong istorya pasahero nako. Nga naghiskot mi aning party aning nasulat. Nya pagsulti niya ang iyang gibarugan og mayo kanang gisulti lagi anang ilang magtutudlo nga tinuod na mo ni labi na kanang ikapulo man to giskutan namo. Naamag yun na kay kinahanglan gyud ka mohatag ana sa kwan.
Ikaw tinuod yun na naagi na sa kasulatan. Pero dunay duha ka parte ang kasulatan, dunay daan ug dunay bag-o. Ug katong daan ila tong kapanahonan. Ug sa atong kapanahonan karon ulahi, naata sa bag-ong kasabutan. Mo na nga kinahanglan mo susi ka. Ug unsay gisulti diha tuhoy gina ayaw gud pagsimang ana kay kanang gisulti lang diha hinumduman nato nga ang balaod ilar na ug diri sa to bag-o na Kristo ato na tanan. Wala magpasabot nga gibuhat ang bag-o nga mao pa tong balaora gidugang unya mao na tanan apil na ta atong balaora. Lahi na nga balaod katong balaod sa una ilar to. Unya mo na nagbuhat og bag-o. Mo to tinuod na tanan imong gisulti pero basaha dito tanawon na gisugo ana og kinsay mo kuha. O gisugo ang katawhan og kinsay ilang hatagan. Ang kasulatan wala talisod-lisura. Gitudloan ta sa husto nga pamaagi. Pero kung dili ka mo tuo, magpadala ka sa limbong sa tao, sama aning ingon nga magbalibaling hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban, pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Ug mo nang mga pagtulunan nga kabilin-bilin. Nga nangamatay na to ang nagpabarog ana hangtod kabilin-bilin ginasunod na nila. Pero wala masunod aning barog nga maligon pinaagi sa kabili pagtulunan o pamatasan nga mo gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Wala nila mabarugin. Nabarugan nila katong ug unsa ang gipanulti nga ilang nabati mao man nga nganong ang isig ka kanang magtutuo gitawag og masakop nga magbangga na dili na sila magkasabot. Kay lahi man ang gitudlo pikas lahi. Pero ang tao nga espirituhanon sama kanimo kung ikaw mobarog lang ka ani nasulat pinaagi sa pagtuo. Pag makasugat kag tao, ikaw na anak ka sa pagtuo nagbarog yung ka ani. Na kay pati ka Espiritu Santo. Makadungog ka sa mga tao nga espirituhanon. Ang espiritu nga naa nimo mo makamura kag mapugwat nga mao man ni usara ni ka espiritu ang nagasulti, usara ka espiritu ang nagmando. Mo na manlipay, madasig ka. Mo na ang tinuod. Kung makadungog ka sa mga tao nga magsulti kadtong mga taong espirituhanon. Lahi ang mga tao nga manulti, ang mga espirituhanon o mga tao nga kalibutanon. Kanang giingon nga dili man nagsama ang templo sa Dios ug sa mga Dios-Dios. Mao na siya ang tinuod. Pero kung dili lang ka magtagad mo, nahuna nimo nga kontento ka, usag gihapon na sa katumanan sa kasulatan. Nga naay gyud dili mo to, dili mo tuman. Muna nga nganong gisulti nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman. Muna buot kang mabulahan, pangutan-on na to itong kaugalingon, buot ba ko mabulahan? Ingon anak ka, sa ako nakita, ingon anak ka simple ang pamaagi sa Dios. Wala na kay gimbuhaton nga puti panaghana nga maghago pa ka nga moadto pa ka magtuon ka og asa. Diha lang ka sa sulod sa balay pagpalit aning kasulatan basahana. Pangayo sa Dios nga tagaan ka og galang. Di gyud ka pakyason kay ang Dios manghinatagon og maluluyon sa tanan. Pero gikinahanglan lang nga ang mangayo kinahanglan walay pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga bisan asa moadto kun huypon sa hangin. Ug ang tao nga sama ana dili makapaabot nga hatagan sa Dios sa iyang ipangayo. Kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa iyang pagabuhaton. Una gidili gihapon ka kadawat. Gikinahanglan lang nga matinud-anon kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Walay tao nga makahatag o makatudlo nimo ani. Gisulti ko na tungod kay mauna ang tinuod nga gipadayag sa kasulatan. Ug dili gini siya mausab. Muna sa kadaghan sa mga tao nga akong natubang, muna mo dito yung istorya, wala pa ko'y tao nga nasugatan nga mutuo ani. Una lang kanang ikaduhang Pedro 1:20. Apan labaw sa tanan kana usa na sa prueba. Apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan pinaagi siyang kagwalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo.
Mao nang ila kung isumbalik anay. Ikaw naghubad-hubad lang kasi imong kaugalingon, imong kaugalingong interpretasyon. Ang ilang buhat itrapo na sa imo kung ikaw barog ka na. O diha na ka mahibalo na ka nga walay bugal-bugalan, walay dili bugal-bugalan kung musunod na ka lang kasulatan. Musunod gani ka ni bugal-bugalan kagyod. Unya ka ng mga hunahuna nga sila tinuod sila ang ipabarog. Ilang hunahuna, silang tinuod mo na mga bugal-bugalon kayo. Unya mo yun, kana pagtulon ang yung Biblia lang dili na namaw. Dili tungod kay mabasa, tinuod na. Mo na siya ang mga pagpasipala ani. Gisulti ko na kay mabati ko man na siya. Unya, gisulti na sa kasulatan nga naagoy magpasipala. Ug mo na ako nakita magpasipala sila ani nga nagsulti sila sa mga butang nga wala nila masabti. Mo na hinumduman na to ang magpasipala ani dili mapasaylo. Karon ubisan kanusa. Mo na nga bisan pag unsa imong nahuptan sumala sa kasulatan gipadayag dire. Nga ang kaalam ni kalibutan na giisip nga kaalam binuang alang sa Dios. Mo na nga wala tay mapaabot sa atong kaugalingong kahibalo nga makahatag tag kasiguruhan. Wala kinahanglan jud ang matag usa kanato magasusi sa kasulatan. O hinumduman nato ng panuntihon na ang tao may paglaom pa basta buhi pa. O sa kalibutanon nga pangisip, ang tao nga buhi may paglaom pa nga moasinso. Pero diri sa kasulatan, ang tao nga buhi pa may paglaom pa nga makakabot sa paghinulsol o masayod sa kamaturan. Mao na ang tinuod. Mao na nga mintras may panahon pa. Ikaw karon nga namati, tinguhaon na to ni matag usa. Pangutan-on na to ang tagsa-tagsa na to kagalingon nga buot ba ka nga maluwas? Buot ka ba nga mabulahan? Mo na atuan ang susihon sa atong kaugalingon. Basa aning kasulatan kay tudluan ka ug unsa ang angayang buhaton aron makalikay ka sa mga kahugawan aning kalibutan. Mao ni siya kompleto ni siya ang gisulti dire. Hinumduman na to dili ta makadugang ani. Ang mga filosofiya ako madungog sa pinadayag 1:3. Bulahan ang mubasa o ang mati basta mutuman sa naisulat. O dito sa 22 nga ang magdugang ani dugangan sampak ang magkuha. Ang mga filosofiya gingon diha raman ang libro sa libro ni Juan. Ingon ana ng mga tao nga mga taas kay kahibalo aning kalibutan. Mo nag-ingon Apostol Pablo nga buot silang mahimong magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mo na ang nagbarog aning mga gikabilin-pilin nga pagtulunan. Man. Mo ni ang ngayon natong hatagan og dako kayo nga importansya sa atong kinabuhi. Hinungdaman nato ang kapanahon ng dugay, tulin kay nga nagadagan. Karon unsa pitsaron man pitsa 24. Bulan sa Agosto pitsa 24 na. Hapit na mahuman ang bulan sa Agosto. Sunod September, pila na lang ka bulan matapos na pod ang tuig sa 2026. Ingon ana katulin ang dagan sa kapanahunan. O hinumdumi nga moabot mo balik ang Ginoo wala ta masayod. Samtang nagdagan ug mao ni atong na makita nga maghinapos ang kalibutan mo na makita na to nga ang kaalam sa tao mo uswag. Mo na makita na to karon ang mga teknolohiya sama aning gigamit nga cellphone. Bisan na ako diri sa tumoy sa kalibutan ang akong kaistorya. Inigpindot lang ana, inigdayal ana, sikan lang. Purting layo pero magkita dayon mo pinaagi anang video call. Kini usa ni sa mga ilhanan nga maghinapos ang kalibutan tungod sa kataas sa kinaadman sa tao. Muna sama nako nga nagatuod ko aning kasulatan
Pag nakita nako ang tanan, labi na naman anapoy bag-ong gawas. Muna, mao ni ang gisulti nga naghinapos ang kalibutan mga ilanan. Pareha karon daghang kay diri sa Tagum, daghan na kay mga auto nga nagdagan nga wala na gamiti og gasolina. Kana mo na siya kinahanglan ang tao ang makabantay magud ana ang kana lang nagbasa sa kasulatan. Katong naay mga pagtuo. Kay ang kani magud ang nasulat diri kun duna kay pagtuo. Upatik magud ni mosulod ni si imong una-una. Mao man gani ni nga pareha nimo mamati ka og nagatuo ka. Dili gini mawala sa imuha. Walay makawala na, walay makakuha sa imong hunahuna nga imong gituohan sama sa akong pagtuo. Walay bisan kinsa nga tawo nga makawala ani di sa imong hunahuna. Mao giingon sa kasulatan nga magbuhat kog bag-ong kasabutan nga dili sama kaniadto. Ang kasabutan nga himuon sa Dios ning ulahing mga adlaw, ibutang ko sa ilang hunahuna ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ang iyang balaod. Mao na nga masulod sa imong hunahuna ug sa kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Mao na nga makabati kay imong gituon, walay bisan kinsa nga makaagaw ana. Mao na nga ang kaalam nga gikinahanglan para sa langit. Kanang paghupot aning kahibalo bahin sa Dios. Mao na nga walay makakuha ana. Bisan pag unsa mga bugal-bugal, walay makakuha na tungod sa gahom sa Dios. Ug mo ni atong timan-an og maayo nga dili kita makadugang ani ug dili ta makasaysay ani. Ug dili lang ko kutob ako maghinaot nga kamo tanan nga nakabati ani. Ako maghinaot nga mapukaw ang tagsa-tagsa nato kasalabutan sumala sa atong nabati karon. Kano sa nato na maangkon pinaagi sa atong pagtuo. Kay kun wala tay pagtuo dili gid ka makasabot. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kasing-kasing una-una kato mensahe nga akong gibasa. Kay kung mupuyo ni sa atong kasing-kasing una-una, mao na ni ang magagabay, magamping kanato sa matag adlaw magapahinumdum. Mao na nga malikay gyud ka sa tanan ng mga buhat nga dili maayo. O maghari ang kadatong tanan ang Dios sa kanunay aron mabatunan nato ang kalinga. Magsangkap sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay may panglawas. O sama sa gihapon, buot ka mamabulahan. Ang kabulahanan sumala sa napadayag, maangkon kung kini imong buhaton. Panahon na nga buhaton imo aron ka mabulahan. O dili lang kukutob ni higala Florentino sa tira nga niya sa Tagum. Kanyang may gabi ka natong tanan. Ug hangtod na pud sa sunod gabi mabati ko ninyo sa Facebook gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.